Shoutout sa mga gahig ulo. Karon na ay coronavirus. Hello mga auntie ug uncle. Unsa man yun eh? Ganahan yun mo mag-quarantine ta forever? Mag-lockdown ta forever? Di na lang ta kagaw sa tong balay? Magkatuon pud mo og sacrifice uy. Samot na sa walay uyab. Na sige babadlong? Sigaw-sigawas? Unsa man yun? Gusto ka walay uyab forever and ever and ever? Di mo ganahan ka uyab kanang malamiyon. Ug sa mga naay uyab dara, na sige go sigawas. Kay mag-date-date lang. Pugni sana imuoy. Maski karon lang. Kay napa-virus. Ug para sa mga bata, og sige gawas-gawas, laag-laag, may patabangon ni mo ing mama sa balay. Or mag-tiktak mo. Ang ni sayaw-sayaw. Balay-balay angay. Mag-renegade lang mo. Renegade. Or magbuhat mo dalgona Milo. Gamay sacrifice pod uy para maninato tanan dili ikaw la para sa imong family, para sa imong uyab, para sa frontliners, imong salingan na CCTV, para sa salingan na tabian ug sa imong kaaway pod nga sige lang kalibakon. Di mo maluoy sa mga nurse nato nabasa biya lang ilo. Na sige baklay ato sa mga balay-balay para mamotintor ta. Sige pag-ingit. Luoy biya na sila. Dag-itom na sila. Sige kainitan. And please, di ta mag-away each other. Kay dili ta kontra ang virus atong enemy. Dapat magsinapatanay. Dapat mati na bangay. Para mahuman na ni. Please lang, yun sa inyo. Excited na biya ako sa birthday. Di mo gusto magkaon dito sa birthday. Gusto biya ako mag-graduate. Dapat mag-help ta each other. Dili mag-away. Di man mo enemies. Ang enemy nato kay ang virus. Para mahuman tanan, pwede natakalang kau tanan, makagawas, para ka-party. So, dili na ang kutaman. Dili na ako mag-teach ni mo. Kay tigulang nakadako na mo. Ako bata pa 5 years old. Hapit ako 6 years old. Remember, kita lang kasovaan eh. Hanyo lang na ako, please. Stay at home. And don't forget to subscribe, like, and comment, and share. Bye, love you. Ayaw mong kalimot, please.